John Revelation 7:7 reveals the truth. Dalaygon ning mataom nga adlaw mga igsoon, ang akong pagadalon karon ang kahimtang sa minatay. Giun sa paglalang ang tao, Genesis chapter 2 verse 7. Og gihumol ni Yoba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, ug gihuypa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininawa sa kinabuhi. Og ang tao ni imong kalag nga may kinabuhi. Abog plus gininhawa, kalag, tao nga buhi. Unsa ang bali nga proseso sa diyang ang tao mawagtangan sa gininhawa? Salmo 104 verse 29. Ginataguan mo ang imong nawong, sila nangagubot, nagakuha ka sa ilang gininhawa, nangamatay sila ug namalik sa ilang mga abog. Job 34 verse 14 and 15. Kung iyang ipalo na ang iyang kasing-kasing sa iyang kaugalingon, kung iyang tigumon ngadto sa iyang kaugalingon ang iyang espiritu ug ang iyang gininhawa, ang tanang unod mga wala sa tingob, ug ang tao mahabalik pag-usab sa abog. Buhi nga kalag, tao, gininhawa, abog, patayng lawas. Busa kun ang tao mamatay, mawagtangan siya sa gininhawa, ang mao lamang ang abog o ang iyang patayng lawas. Ang kalag ba mamatay? Ezekiel chapter 18 verse 20. Ang kalag nga makasasala kini mamatay. Kung ang tao mamatay, unsay magpabilin? Genesis chapter 3 verse 19. Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Unsa ang mobalik ngadto sa Dios? Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Ug ang abog mobalik ngani sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini. Ang espiritu o gininawa lamang ang mobalik ngadto sa Dios o dili ang patayng tao mismo sama sa gikatuoan sa kadaghanan. Unsa ang gula gikan kaniya sa diyang siya mamatay? Salmo 146 verse 4. Gugula iyang gininhawa sa yuta, siya mobalik, yanang maong adlaw, mahanaw ang iyang mga hunahuna. Unsa ang naibaluan sa patay nga tao? Ecclesiastes 9:5. Kaya mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili may balo, sa bisan unsa ni may balos pa sila, tungod kay ang ilang andumanan ikalimtan. Unsa ang may tabo sa iyang pagbati? Ecclesiastes chapter 9 verse 6. Maingon ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina, nawagtang sa kaning panahon ni may bayin pa sila gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Unsa ang may tabo sa iyang hunahuna? Salmo 146:4. Mugula ang iyang gininhawa, sa yuta siya mobalik, niya nang maong adlaw mahanaw ang iyang mga hunahuna. Kung ang tao mamatay, asa man siya paingon? Job 21:32. Ngani igahatod siya ngadto sa lubnganan ug ang mga katawhan magabantay sa ibabaw sa iyang lubong. Ang patayng tao wala nagsuroy-suroy kundi tua sa lubnganan. Sumala sa gisulti ni Hesus, asa man ang naimutangan sa mga minatay karon? 1:5:28. Ayaw kamo kay bolong niini, kay ang takna nagasingabot na, nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Ang patayng tao makahimo ba sa pagbisita sa iyang mga hinigugma? Job 7 verse 8-10. Ang mata niya nagatan-aw kanako, dili na makakita kanako. Ang imong mga mata ilantaw mo kanako, apan ako mawala na. Sama sa panganod nga mahurot ug mapapas, mao man usab ang manawg ngadto sa Seol, dili na mobalik sa ibabaw. Dili na siya mobalik sa iyang balay,
di makaila pa kaniya ang iyang Pinoy-anan. Asa man si David karon? Atoa na ba siya sa langit? Buhat 2:34. Kay si David dili mawang misaka sa langit, inunuwa siya gayud ang nagaingon. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo. Buhat 13:36. Kay si David tapos makaalagad sa katuyuan sa Dios diya sa iyang kagalingong kaliwatan, namatay og gilubong ipon sa iyang ginikanan og miagig pagkadunot. Ang pulong nga gigamit ni Hesus aron sa pagulagway sa iyang amigo nga si Lazarus nga namatay. 1:11 verse 11. Gisulti niya kining mga butanga ug unya miingon siya kanila, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa paghikatulog. Giunsa ni David pagpasabot may tungod sa iyang kamatayon? Salmo 13 verse 3. Palandunga ug tubaga ako, o Jehova nga Diyos ko, ayagan mo ang akong mga mata, kay tingali unya mahikatulog ako sa paghikatulog nga sa kamatayon. Unsa ang pulong nga gigamit ni Pablo aron sa pagpasabot may tungod sa mga namatay na? Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 6. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 ka gatos ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa, bisan may pila kanila nga patay na. Ang patayng tao makadaig pa ba sa Dios? Salmo 115 verse 17. Ang mga minatay dili na makadaig kang iyuba, ni may mausa ni adtong mga nanganaog ngadto sa hilom. Ang patayng tao makapasalamat pa ba o makainumdum pa ba sa Dios? Salmo chapter 6 verse 5. Kay diya sa kamatayon wala nay paghando may tungod kanimo. Kinsa ba ang magapasalamat kanimo didto sa Seol? Unsang atong angayang buhaton samtang buhi pa kita? Kung kita wala pa nakakaton sa pagigugma sa kamatuoran karon, makahimo ba kita niini didto sa lubnganan? Isaiah chapter 38 verse 18. Kay ang Seol dili makadaig kanimo, ang kamatayon dili makagpasidungog kanimo. Sila nga manawg sa gawom dili makalaom sa imong kamatuoran. Nganong importante ang pagtuman sa Dios karong adlaw? Ecclesiastes chapter 9 verse 10. Bisan unsa ang ikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban ang imong kusog. Kay didto sa Seol din ikaw moadto, walay bulwahaton, ni lalang ni kaybalo, ni kaalang. Wala na kitay mahimo pa alang sa Dios didto sa lubnganan. Karon ang adlaw sa pagtuman sa Dios tungod kay dili na ikaw makahimo pa sa pagtuman didto sa lubnganan sa panahon sa kamatayon. Daghang salamat.